Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kaamahan nga nagpatago lang sa ngan nga tuming. Ini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil de Jesus Cabrera. Kay kalaan ang ato magtatampo si Duming. Kung problema pa hini sa akong anak kalalaki nga minyo na panitipon sila nako. O kung ano na problema ko, ingon magud ani ang nahitabo. Pa, Paduming, minyo na ko pa. Oh, okay Magminyo. na Alter. Oh, magminyo ka na sakto naman sa kasedad. Pero wala pa mo trabaho, Paduming. Ayaw sa pagminyo. Pangita sa trabaho ug pagtigom aron makasal mo. Yusa, kinsa man nang imong pangasawon, Alter, ha? Si Tunet pa. Tunit. Tunada na nimo din sa ato. Wapa pa. Sa kadaghang babae nga imo gidari ni kanas tunit ang wa nimo nada mao imong pangasawon. Ano mo yun na ba kayo silik the best man ta? Paduming, nagkasunod ako trabaho. Mayo hinon. Tiguma ang imong sweldo alang sa inyong kasal ni tunit. Wait, tigo ba? Makasal lang dayon, me. Paduming, kawan kaning may ihang nyo ang tamis tunit mo. Mas maayo nga maglain gid kamo. Sakto si tunit. Dili na mo ipasabot ni Alger Paduming. Unsa man di ay? Ani na may mutipon og puyo nimo. Unsa nga? Sige na pa, sugot lang gud usang ka eh. Ay, mas maayo manggod nga maglain mong duha aron makahibaw mo unsay kalisod sa kinabuhing ninyo. Hindi dasal papa, mayo nang anhimim. Tipo rin mo, kay para din na mo ma-feel ang kalisod sa kaminyoon. Unsay nga? Mas nindot gid unta nga kung magminyo na ang mga anak maglain yun og puyo aron makaton ba. Pero wag ko makabalibad ni Alger ron saon. Bugtong maning anak, mao nga gipatipo na lang nako sila. Day. Tunit pisan. Mao ni akong kwarto na ito. Din hita. Uy, wa may aircon Alger. Ha? Pala ito. Alger, mayo na magsabot ang daan ha. Mag-ihay tas atong pagkaon ha. Ako mapalitra kog luto daan. Ang kuryente ug tubig magtunga ta sa pagbayad. Nagkasabot mo? Yes pa, wala problema pa. Ay kabala ka pa, magtungat na sa bayro nun ining baya. Maayo. Asam na ko itaw ning aircon, sir. Dito sa mong kwartong tunit. Ali, sunod ako, Dro. Nagpalit mog aircon? Yes pa, kay likrak mo taos tunit pa. Limuot ko no kayo. Yusa, kada ko kas bayranan sa kuryente. Di pa, paminaw. Kuhan mo na, kadang inverter mo na. Nya kadagabiir mo sila mo paandaron pa. Ang saber to? Inverter ka na bang makasave ta sa ato ang kurente ba? Oo, mauban. Di ka ngayon bala ka pa kay tunga man tas bayad sa kurente. Musay dili angay mabalaka. Kamu nag-aircon mo. Uni ako nag-electric fan nga gamay ra gyud. Kuha na pa, aron, di ka mabala ka pa namin, no? Ato na lang tatipon sa tuog sa mong kwarto para magkakakamang buga. Oo, sayngan. Unsa tumare? Alkansi ka na, pre. Maugyod, Mari. Ay, paita. Imbes hayahin na unta kay ako na lang usapo yung amo. Uy, itipon man hinoon sa Alder. Aw, pinangga man, pre. Pinanggang anak. Kung saan? Hindi lang ko yun. Ay, pastilan. Mo bang minamahal kita? Nananawa na. Kadaga ka ikom ng duha. Ayun, nabubuha ba? Ay, Unsay nga? What's the style? Wag kay mga wow. Kadagabi na lang ako babati nga mag-watch the style sila.
mabati na ako ang ilang gibuhat. Kainan ko kay gusto mo yun silang kanilang reaksyon ba? Ambot kung gituyo ba kanila o unsa? Gituyo nila pre aron mangita pud ang imong pares. Ay, Mari, suka namatay si Mari ni mo. Wala ko maguna-una ni Ana. Gikalimtan ko na ng mga buhat, ha? Saro po ka pre, wa ka magtanaw dahil sa palibot di ay. Iyo sa... ano ba ng palibot, Mari? Saro, wa ka kita na ko pre. Kita man, Mari. Di ko kubuta. Kapoy sa di mo pre, wa ka kakita sa kong kaanyag. Unsa to'y nga, Mari? Sos pre, aron di ka masuya sa imong mabati kada gabi sa imong anak ug sa imong umagad. Kita sang duha, pati puna ko sa inyo. Mari, ato na ko, Mari, ha? Kay dugay na nakatog ni ako, Mari. Ako'y pukaw anak pre. Tiguang na, Mari. Ayaw di panghagit. Marika, magsulti ta, Alger. Marita. Sa man, bahin sa unsa na ito presultihan pa, Duming? Bahin ining pagtipon ninyo na ako ba? Kaya nga naman pa. Kung kano sa amo mga tuhog, una sa kumakatuhog. Ha? Kanong taon ba? Nungutana ka pa. Kanang kasaba ninyo duhas tunit ay. Kadagabi na lang yun nga, magkuan mo. Ay, sus, papay, normal man ako mag-uwan, may bigyo ko pa. Nganong kusgon bang yun ang inyong mga reaksyon? Inyo nang ituyo. Waan, ganun ko tuyo ang taon. Di yung kumakatuhog na yun sa inyong gibuhat, Alger ay. Pasma, tingali nga mamalhin ang muglaing kunoy-anan Ida sa no istoryahay, no? Sa ato pa, Duming, imong pagpalayaso din, Kalain sa nung pagkamahan, ay. Recorded by X Thunder Gaming. Gisakitan ko sa diyang giingnan ko ni Alger nga bati kong batasan. Kaya ako manggisultihan nga maglain na lang sila. Aron dili masuko na ako ang ako anak. Wa ko na lang sa pugsa nga mupalhin mo puyo. Nagpabailin sila sa ako ang bahay kauban ang iyang asawa. Kunya to. Salamat pa Duming ha nga. Wa madayon ang imong papalayas na mo ni Alger. Dili ko gusto nga masuko na ako ang akong anak, Tunit. Naaraman di ay na. Yusa, alain pa'y ato. Ansa man na pa? Kining... tingalig na limot mo sa inyong gisaad. Ha? Unsa imong gisaad ni mo di ay pa? Kato bagong nagsabot man ta nga magtinabangay tagbayad sa kuryente. May sweldo man si Alger, may sweldo sab ka. Kuan, kining mas mayo siguro nga mutampo mo sa gastuhon din kay... alkansi man ko. Wa ko'y electric fan. Sugara matagabi ang ako magamit. Pero kamo, aircon kada gabi Grabe. Unsa man ning imo pa Duming? Paagi na sa dero mahawa gid Miss Alger dinhi. Kuan ba? Ay kabala ka pa. Ako sultihan na lang imong anak. Aron wa na lay sabok, akong gisultihan ang akong umagad nga. Dili na lang na ipaabot kang Alger ang akong gisulti niya. Hello, Marcus. Kasiyahan na tunay na pagmamahalan ay mararamdaman lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay hintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Makisama, mag-enjoy ka. Kisa rumikanta sa amo, Mari. Paminawa, Mari, ha? Uy, Uy, kinsa pa pre imong umagad. Yabag na ba kay mo kanta pre Duming? Ang tukar pa ingos Carmen, ang kanta pa ingos Badjan. hinawayo mo po di ka, Uy, Mari. madlungan ng umagad ni mo kay nagpakaawaw lamang na. Guwapa, pero murag na ay trililing. Ikaw tong nagkanta-kanta ka ganiha, Tunit. Ako pa Duming.
Ming. Nagpapalit man ko Bluetooth speaker ni Alger aron mag-practice ko kanta kay singer man ko sa una sa wa pa mi nagkaila ni Alger pa. Iubo lagi ka pa. Inom og luya pa. Mao man ay tambal sa ubo. Sama na ako nga singer. Magpabukal dayon kog luya. Nya ako na yung imnon para nana ba. Singer na ikatunit. Oh, lagi pa, di halata. Mao bitaw na nagkita mi ni Alger sa nightclub na akong gitrabahoan isip singer. Oh, gamay ra tingali kag sweldo sa. Unsay gamay? Dako-dako pud ba? Uy, kay ako ra may makalingaw sa mga customers dito. Sige, maganda sila katawa, inikanta na ako pa. Usay nga. Wa ko magdahom ano nakagustong akong anak kang tunit nga mura magdunay gilukdo sa akong tanaw niya. Nay, sa una na ko pagkakita ni tunit tarong man pero kadugayan ni gawas ng tinuon niyang pagkasiya. Muprangka lang ko ninyo duha, ha? Dili na ako kaya ang bayronon din sa bahay. Nagsalig naman ko sa kong pensyon, dako na kong bayran sa kuryente, kay nagamit man mong aircon, unya kada adlaw, o kanta man na sunit. O mapawang lang kuno, kung mo ka unsiya. Nya, malayas na ka pa? Nya. Sa? Sa man pa doing, ha? Ay, muhangyo lang ko nga tabangan ko ninyo sa mga bayronon. Ay ngano akong pagkatakanta kada adlaw man imong initan. Uy, nasuya ka? Wa man ko na suya kuan manggod kining yobo na sad ko. Musulti lang ko sa tinuod, ha. Ang nakabati manggod sa imong kanta tunit kay ako'y nauwaw. Kay wa ba kuno ko kabadlong nimo nga kuan ang tukar kuno wa pa yung Carmen usan man magsinulog ug ang nagkanta pa ingon ko badyan. Ay sus! Di ba ako kisa ng mga silingan nga nisaway na ako paduming? Nangasuya lang na sila kay di man sila singer! Wa gihapon ko'y nahimo. Wa man mo tubag sa akong gisulti nga mahatag sila bayronon sa bahay. Magkahi man, oy. Alam mo ba na mahal Ang tuwa na sad. kalipay ka sa akong mga mata. Andong ka nga daw na mata. Napamatan na sa ko sila gibuhat. Ay perting gutom. Di nasad ko makatuog ni ini. Magkikita. Ah, nagkuha ko ni mo ka iba. Gano'n na, burot ko kinakaiba. Puta na ka pa. Kamoy na kaingon ini. Hala, kami? Wa man ka naman sa... Na-stress na ko ninyo. Kada gabi mong magkabalda, magkadisturbo sa kong pagkatuog. Uy, pero naman ko kada gabi. What's her style? Wa mo pang kabae. Wag wag gabae. Uy, Ay, siga-siga na yung mata pa. Ano man? daanan ni Siga. Anong... Naida kong bag din ni sa sala. Usan na? Dili ba mauman niyang imong gusto nga maglain mit puyo si Alger pa? Oh, mamalhin na mo? O, paduming. Aron, di ka mabutas kadako taon sa imong aibag taon ba, bida. Mamalhin lang may bayis to ni. Unya. Ayaw na may pugni. Ano pugong diha? Yosa. Ayaw una mo pagbiya. Ay dili pa, nauwaw na kayo mini mo pa. Ayaw sa lagi mo pagbiya, Alger. Tunit kay Kuan. Oh. Tanaw. Sa ulili. Tanawan nyo ning bill sa kuryente. Ikaw li tanawa na pa. Tanawa na. Tutuki nagmayo. Tana Alger, uy, manggawas sa tadini, magatang na tag-taxi tana. Maluoy yung taon mo. Ayaw lagi mo pagbiya una. Hatag ko rin yung amot sa mayroon sa kuryente. Ay, naku, magkaayo kini. Nanay, oh. Natutukir ko ng litra, ha? Niabot ba 12 mil? Usapa na ba? Bayri na lang pa. Bayri sa na. Kung saingan? Tana Alger, excited ako pupuyo sa bahay nga atong abangan. Tala pa, dali. Yusa, oy. Day, Huwa. kita lagi ba dito, day? Bye, pa! What's up? Oy. Ato rin pa, bye! Tagi ko sa kong amot ninyo, oy. Paputlan ko sa kuryente. Alger! Tunit! Ni Doming, pag-andam-andam lang diha. Kaya nga naman, Dro. Basi mo balik dinig puyo ang imong anak ug ang iyang asawa. Nga naman. Makuha mo nga no? Ipalaya sila sa tag-iya sa ilang giabangan nga balay. Kay tulo na kabuan nga mo bayad. Suko kayo ang tag-iya nga sige lang sadsaan nga ilang datatahan. Datahan ko nila pero wa mo sugot ang tag-iya. Maunang pangandam lang ni Doming. Recorded by X Thunder Gaming.
tinuod man ang gisulti ni Pedro, pupuyo ba ka silang balik nga wa na may kuryente sa bahay kay naputlan man ko? Uy ako una pero wa masayop si Pedro ay nihangyo nga mapuyo og balik sa bahay nga ako anak. Luoy ka na mo pa. Abalay ka puyo din sa inyo. Pasaylua jud ko Alger ha. Dili na ko musugot ka mapuyo og balik din Pa, na ngayon ako nagbasalo ni mo si Alger pa. Di ka maluwi sa imong anak. Kamu, naluoy mo na ko di kami biya lang mga way kitbiling kwarta alang sa kuryente. Ano ba iran ka ito ni mo? Dako ang kapensyon. Usay na bayran. Wata ang kagabihion ha. Aron mahibaw mo kung nabayran bawa. Tuod man, nagpabilin sila hangtod pagkagabi Ug ilang nasayran nga naputlan mis kuryente kay ngit-ngit mang palibot sa bahay. Nagpasigan na lang kukuk kandila, nagkukuk kandila nga nangaon sila. Paita ining magkaunta nga ngit-ngit, uy. Agwanta ng kahayag sa kandila tunay agwantahan ha. Mayo ni, kadusa ka niyo mabalik ang kuryente bro. Oh, mabalik lang ni kung ninyo mabayaran ang bill nga 12,000. Ug mubayad pa mo sa pagpataod og balik sa mga kinahanglanon. Ni. Usa! Gipabalik mo di ay ni mo, Pre Domeng. Ay namalik ang taon. O niya, ngit-ngit mang inyo. Aw, agwanta sila. Teka na sang lamok uy, Leche. Tawag na diya ito nito sa baa sa Dimoy. Di ko makatog, dagang lamok. Ay sige, klamo diya. Siyaw daw. Jer, ibaligyan na lang na tong aircon. Kita sa nimo. Ikuha sa tag-iya sa bahay aron mo ibayad sa abang na itong watakabang. Yan sabi mo ibaligya. Di ba gusto? Di gusto pa. Akman ba? Di ba gusto ang Bluetooth speaker lang ang daddy mo diya? Di ba? Ay, Mauna gyud ba na ibaligya. Ay, gyud na. Kung dili ka gusto nga magbugnot ang duha, ay ibaligya Bluetooth speaker na ako. Bida, ikaw ba ang kanahan? Sige, kanta nga yung bag mo. Hoy, sa akong pagkanta diha, nahigugman ako. Kani adto kay nagtuo ko kay imor tong gituyo sa mga katawhan, aron katawan kas imong customer pero tinuod ning yabag ka mo kanta. Unsa to, usbara? Usbara? Yabag ka mo kanta. Kita kay niya sa kong kamot? Di Kita ko ba kaini? ngit-ngit kayo hinulo ng kuwi. Nula. Kabugdo. Ay, bato. Bato kini. Di makaani to ni. Nahibaw ka kung saon ko ni? Oo. Ihapak imong o. Aray! Ay! Isa mo kamaldita si Tonit, dihang nabalik sila puyo sa amo. Ang iyang gusto, maoy matuman. Ug dili makapugong ini nga akong anak. Baw nga, gihangyo ko sa Alger nga buwagan niya sa Tonit. Iya pa. Di ko. Maluoy ko niya. Naluoy ka sa maldita ni mong asawa? Ha? Pero wa ka maluoy ha? Wa ka naluoy ni mga dakog gisi ang imong oo kay gipuspusan kag bato. Buwagin na Alger ha? Papulian na sila. Di ba? Di ko magibuwagan ng tunit taon. Love kayo na nagusto tunit. Love kayo na ako. Oh. Labhag! Ah. Ay, buwagin na babayan ha? Nagkadugo ka na. Naluoy ko ni mo Alger. Buwagin na babayan ha? Buwagin ito rin asawa mo. Maldita kayo! Kung ko problema sa kong anak, bisag usao di yun makibuwag sa maldita niyang asawa. Usa may kumahag ko ni taon na niya. Alihok ng bagi ko ninyo. Usa man kung kamo pasultihon, duming. Okay, ang sender na ito karoon lang. Si Doming Ate Pres. Kasi Doming Ate Pres, nanay bugtong anak na minyo niya. Nagtipon sila. Niya tungod lagi kay mga taon sa mga beranan suga yang ang nabasawat yang anak arte pagpaliter kung tanan hangtod nga ni abot ang higayon nga sige nagreklamo si Doming nya pabalayason ta taon iyang mga anak paglayas sa tipre sa beranan sa kuan sa kini suga 12,000 nya wa gyud wa papayri mao to nga nya ang problemahan sa Doming Ate Pres kay kini yung anak ug asawa siyang anak grabe kayo ni gabi Ate Pres magagumod sige Kadungog ko sa pirmin. Kadungog sa pirmin. Stress siya. Stress siya kay biyudo ka siya. Mag-uusap siya kape. Biyudo ka siya. Inig ko lagi ko nun niya Ate Pres mo rumod puso up. Mau ba? Mura ko lugar barbi. Grabe kay Ate Pres niya. Bao to nabalik kay layas pati yung anak. Bao to guwabayri. Pagbalik
mao gyapon. Likramo yung anak kay wa man mabayrig yung suga. Ang asawa siyang anak likramo man. Ya, sige likramo. Yung sa ba diya bunalan bitaw siyang asawa siyang anak ang kuan. Ang iyang bana ate pres na sama ako. Mao ni nga pabuwagan ta siyang papa pero dili. Mao ni ako problema sa ko anak. Bisag kun saon ako nga makigbuwag kay Baldita kay ang asawa. So baton palayo tabagi ko ni Maldita lagi ang asawa ate pres. Pero grabe mo ago ate pres ang asawa. Ha? Maldita kayo bro, grabe mo ago. Mura na iya? Mura na talent niya? Grabe kayo ate pres, grabe. Mao ginay na problemahan ron saon. Mara yung talit gul natin sa kamumingo dumanan sa kawe. Ako pa ni mo dong, abi ni mo dong Alger, dili mo ginumayo no. Na gidapatan naman kasi mo istorya na adto mo barangay para magsabot mo nga way dapat tayo sa sagusan ninyo kay mao mo na Bitaw. kabati gyud mo tiayon mo dapatay di sa imong ko ano, limo gibunalag bato. Looy. Walang bato. Anda man ko kay lugod, pukpuk na sa agtang siyang bana. Kanis kang Jigger pero ang problema nga mahal Jigger, man. kisa jigger. Alger. Pero nga mahal may nagpatambag ani nga usay ang buhaton ni abang palayason. Nakano bitaw na balik man sad. Ako pa natin pre yung papa pod. Palayason lang yun. Mao dyan. Labat kayo. Siya naman sa ikot. Grabe. Ngay Duming, palayasan. Di man siya tagaan og bayan sa kuryente. Huwag niya po yung ayaw ni Duming. Mauro mo yapon. Huwag niya po katabangi. Saling mas mong pensyon. Sa bayan rin naman ako ang pensyon. Looy. Suyo ko sa nani ka barong bukit Kasi tiyo. kayo. Kani very practical jud kini mga problema ingon ani no depende pod kay na may mga amahan o inahan nga ipon gyapon silang anak kaminyo na depende pod sa sitwasyon kadiyot lang kayo ha natay ipaambit are na to kuwaon sa New Testament Yeah. Juan 14 versikulo 2 niingon si Ginoong Hesus sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa ni tinuod, dili kunta ka mo sultihan ni ini. Ano pong ni Ginoong Hesus, no? So, ang punto ani Ginoong Hesus nga dili gyud pa bulag Goliath ate pres ay ipon gyapon puyo Ipon gyapon. aron maghiusa sila. Apan mulingi ta sa Old Testament. Humansan nyo balik ta sa Old Leviticus 19 verse 18. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Naari sa Old Testament padaan. Ang punto mo ko ano din sakto mo ito talaga yung ate Pres pro. Na ako'y suggestion ate Pres. Isa man. Kana naaman po yung anak niya sila no. Korente, tanado. Akong suggestion ni mo, Noy Doming, kanang pagbuhat o payag imo lahan gamay. Oo. Payag ka lang. Siya pa maglain. Kanang ikaw makahigda. Wai po na mo asam na higda. Bam! Ha? Di ba naman sa Bible ba, nga giingon nga kung maminyo ang Sila lalaki, usay na? babae, usa na sila, maglain mo biyat. Old Testament yapon na. Dili man sila mobiya. Nakoy suggestion ni mo Noy Doming. Pagbuhat nakaya may gong panday di ha. Wagan nila to persir na kan sabon uslob. Pagbimo payag nga igo nga ikaw ra usa makahigda gamay kwarto. Yan ay gamay kusina lungagana nimo. Kana ikaw ra usa. Traw to asap lang mo ipon asap lang sa atop. Wow. Unya ka nang inuntang punga, dili kay layo sa imong ipuyan. Doon ra, kay kaso hubakon ka si Mako, lisod kag bangon, na sila makakita nimo. Pero dili na sila magkaipon ng puyo. Di ba? Kaya dako kayong bahay. Lain naman. Dako kayong bahay niya. Ay, kinuha ko Niya maradyo. kanilitaan ba? Ay nag-adlaw ato dito kay mukaon. Gabi ra sala uli sa ila tumatug. Palit ko ang litoy kung gamit ay lugagan. Sama ko na natin tulumin noon. Ko na ko ay puzzle tihon. RMN